day to everyone. Wa mi karon og mga bata, mga Shema Scholar. So nami karon sa highway. Wow. Nami karon padulong sa dapit sa mga bata. Bansa akong brother husband. Siya Hello. Good morning sa tanan. nami sa dalan padulong mi sa lugar sa mga bata nga mong sundon. So bukid ni siya nga dapit. Nga bantay mo no, dagan yung mga kahoy. Ilayo ni siya sa proper nga kuyan. So mo na kinalan siya kung saan sa doon o sakyanan kay before. So wala pa ni sakyanan, magpaktas rin taon sila. So mga medyo layo ni. Kung magpaktas ka, murag isa ka oras ang kape padulong sa proper. O na salamat po sa Ginoo kay na balik ang sakyanan na okay na. So amo na silang masundo. So derang mga bata kasi excited na kayo sila kanang sa aman ako ban di sakay na di sakay ba ito Nalipayas mga bata. Money lang place and yun ang tato sila paktas. Kawat lagi yun. So naatay plano ang Ginoo sa atong kinabuhi. Unya siya ra gyud ang labaw na sayod. Karon naman namin katod sa mga bata niya naka-snack po sila gamay. So ora to among vlog karon. Thank you sa inyong pagtanaw. Thank you sa inyong pagtanaw. Bye bye.